Hi, good morning. Welcome to Barangay Nahandig. And akong reveal ang hidden paradise. So come and let's go. Muna sa entrance. Yeah, with all the yellow tops and coconuts and corn. Very natural. And later you can see the highlight of this beautiful paradise. Yes, kung siya ka ng refreshing, very accommodating, makapawala ang problema, makaingon dyan ka nga, this is the day that the Lord has made. Napapalibutan po tayo ng mga corn grits, cornmeal, corn mix, at corn beef. At kasama na po ang cornito. So this is the hall. Diri mo din. In front is the hidden beauty of Barangay Nahandig. Actually, Barangay Nahandig is one of the farthest barangay diri sa among municipality of Sambuangita. Pero pag abot nimo diri sa Tumoy, sus, dili jud beauty sa mother nature na makita kag endangered species, mga bayot. Kita pa kang mga laki. Daghang laki diri sa Barangay Nahandig, in fairness. Di po maklaros akong kamera. Uy, ito na siya. Mauna siya ang shato na dagway na. So look at the surroundings. Bundo siya ton. So overlooking ni siya, ha. I-convince good overlooking. Overlooking man gyud. Ipaingon dito sa pika side. Overlooking yun siya. Nice signal, in fairness. Nice signal. That's it. Gusto ko yung hangin diri. It's a very refreshing. Ako orang nawong mo dili refreshing. Ako nawong kay old stock. In fairness, makapawala gyud siya og problema. Murag kung kabutangan ni siya swimming pool diri, no? Diri nga area. Padulong dito. Makaingon gyud ka nga perfect. O og mo rent mo diri, mag-anway na po dapog dito sa likod. Ganahan mag mga lalaki, nara po dulog. Inuras na sila. Pwede na ka madulog og lalaki, inuras. Arita sa backside. Room na siya, room man tingali na. Ha? Na kwarto na do? Kwarto. O kwarto. So kung mo rent mo diri or mo salaag mo diri, pwede mo makarent. Dako man ang kwarto. Mga boys, oh. Nanguha sila sili kay ila kong silian later kay ganahan ko sila ka ng halang-hala. Ay, kalami sa mga laki. Ibilin ko no pardi madunot. So this is the back part. Actually kana siyang area ay sa paha para maklaro gyud ninyo kanang may good mga kuan. Reality at walang halong biro. O diri. See that? Wala jud ko na may camera pa saylo na gyud pero mo gyud na siya ang background. So meaning to say, diyan ako sa Tumoy sa Kabukiran, no? Kani mga mountainous area, kani mga Kabukiran, Kahumaynan, Kamaisan, Kalubinhan, Kawayanan, Kasagbutan. It reminds us of the beauty of Mother Nature. So ana gyud ang kinabuhi. So dito na siya nga part. So diri na punta sa Pikas, the other side. Kay dito makita man nato ang downside, downhill. Aritas Kabukiran gyud, kani gyud. Oh. Naibangag diha kuyog mataga ko ari ko. See? Lapad kayo ang Kahumaynan kisa kitag-iyaan ni for sure ang tag-iyaan ni mga dato mga milyonaryo. This is the back side. Kinuko. See that? Diba? Hindi dito dapit makit-an gyud nimo ang mga bukiran gyud nga lami ka isa nga tanan as in. Kung love ninyo ang hiking, kung love ninyo ang angat-angat o mga bukid,
Murag arijud makuha inyo mga dula, no? Pero wala ko kailaon sa mga bukiran na see that. May kaayo. Feel na ako pwede ka makalakaw-lakaw na sa mga tumoy, katong mga sikat kay sa Batanes, something like murag naa siya diri oh. Kabante mo ng sikat kay sa Batanes, nga pwede mo maglakaw dito tumoy sa bukid kanang tiliwalag yun sa kanang ilang alagian gud pasaka pwede. Yes, lamig yung kayang area. Nasa sila tangkong ang tangkong ni. Tangkong. Nalagi mga puti-puti. Tangkungan. So mahilig og tangkong di apoy lagbong kay ang tangkong basta kay sa bukid gali ka mananom og tangkong. Mga healthy ka isa nga tanan unya. Walang halong chemicals. Nanubo ra gyud sila unya ura pug way nanguhaan ni nila oh. Baga ka isa nga tanan. Kalami. And that's the overall impact of the housing project. So anak ka diha, tunindot ka ito. Sus! Laki na lay kulang gyud. Boyfriend na lay kulang. Mubalik yung ko diri. Lunan gyud ako siya sulod anong balay. Sus, pag aging isikyo, kalamunggay gyud gakuan gaantos. Ang mga dag ko urot na gyud, ang mga gagmay na lang sa nga may nangabilin. So waog yun na siya. So katong wala pa naka-discover sa beauty sa barangay na Handig, pwede na mo sa laag maglaag-laag diri no. Lamig gyud siya. Kuan siya maka-refresh, makawala og problema. Kanagong maluag ka sa imong mga panghuna-huna og mga giagian sa kinabuhi. Na. Kay basta gay makita tag mga lapad kay nga panan-awon, mugo na siya makapawala gyud sa ato mga aligot-got kabuol. Mo na miss kag on the spot ra gyud ni siya nga pag-anhi. Niangat gyud ko kay oy di nakabayran makita ba ka anas lungsod. No. Kaya po may contact dire kabalo ka. Kinahanglan jud na contact. Kay wala kay contact dili ka makaangat dire. Oh. Di po ka ma-accommodate, hindi ka kabalog sa mga area of responsibility. Napukunoy ko andiri ka ng suba. Asa gitong suba gali, mambukal? Bukal-bukal. Pero, murag naan na di siya dito nga area. Nindot mo kay siya nga river. Pero medyo layo lang yun siya kaayo. Di na makaya sa among mga footprints in the sun. Especially ni Tadjer nga kuan siya kanang na siya special skills in walking. Mubaking magud siya kanang manghawid siya. And then naapod sila kanang mini waterfalls diri sa barangay na Handig. Kalami sa hangin kusog kaayon tan-awa ko wala pa jud pahuway kay gigikan pa jud ko galaag-laag kagabi kay laagan man jud si Ma'am Ellie kung asa ba ng mga kaon-kaon kung asa ng mga laag-laag kung asa ng mga tapok-tapok imbitasyon sige man jud kung tuwa mo nang nikuyog pugoron kay na masay kaon diri. Oy gasog-basog ba sila Dahil siritong unroll. Sorry na. masay lagi luto na. That's Porphyria. Siya po na akong kontak kung maadto kong Shatten. Iya po na mga bukirang bahin sa Shatten. Diri nga area, kana siya si Harold, si Jerlyn, katong vlogger po dito nga bulaw ug buhok pura ka ng mais nga. Kamante mo ng mais nga. Kanang mais nga dahil nang deliver. O ano na siya. Kami kay hangin diri. Nindot yung kay ang hangin, no? So proud yung kay ko nga. This is my first time. Actually, sige na kong gaangat diri sa barangay na Handig. Sa una pa, katong batanon pa ko, virgin pa ko. Kaya eskwelahan is over there. Mutudlo migsayaw sa mga bata sa una, katong dili pa kay busy og pang rocket. Tudlo migsayaw, tudlo migkanta sa mga bata. Oh. Nawasa. Sa akong tawo. Lupig ka akay nga anak. Tagdara may picture ako ron, di ko malupig. Nindot kayo, no? Lapad po sila land area. Sus ko ako'y makakwartag yun, no? Ganahang yun ko magpuyo sa bukid. Tanawa sila, o kita, nag-antos ta ng mga COVID sila diri, wala ra, normal.
Mustorya kag social distancing o tuara balay tuara sunod tuara sobra pa social distancing. Ganaan ko diri kay pag akong boyfriend to adidto mag-abot na bis kawayanan. Mag-abot mis kawayanan kay tor pila balay didto oh. So insakto po kag exercise kog naa ka diri sa Kabukiran. Yung mga tiguwang namong mga apuhan nga gapuyo diri sa Kabukiran ligon kay mga resistensya. Mga idaran na mga 80 na pero muraraga 50 anyos kay siging galakaw tubong angat. So insakto exercise kami. Sige adto mga birthday kumbira, way lakaw-lakaw, hayag na. Sige, so maura to karong adlaw no. Basta ako na napaila-ila ninyo ang nindot kaayo nga lugar diri sa barangay Nahandig diri sa municipality sa Sambuangita. So sa ato mga friendship out there, simong atog mga panaon kung asa pa nga mga lugar nga makita mo lami kaayo nga mga view, try to visit the Hidden Paradise of Barangay Nahandig of the municipality of Sambuangita. I tell you, dili gyud mo magmahay sa inyong makita. Thank you so much for watching. Bye-bye.